Hello mga dudong mga inday, welcome to my channel. Ang Dudes Torta, karon sabay ta dinhi sa Agman Elementary School. Kay naa kitay mga bisita nga mohatag og tsinelas matag usa sa kabataan dinhi sa Agman. Kani sila ang mga Suzuki Raiders Club Tagum City Chapter. Manghatag og maayuhon para sa kabataan dinhi sa Agman. Tara, sabay ta dinhi lang sa Dudes Torta. Tara. Domingo karon nga adlaw apan ni saka kita diri sa eskwelahan, uban ang mga kabataan nga among gi-request nga ubanon ilang mga ginikanan. Kay karon Domingo ang pagpanghatag og tsinelas sa Suzuki Raiders Club Tagum City Chapter. Sa pagkakaroon gina-arrange pa sa ato ang mga sponsors ang ilahang ipanghatag nga tsinelas. Ug kung makita ninyo ang mga kabataan excited nag-alirong sa nagtanaw sa mga tsinelas ug nagpili na silang daan kung unsang color ang ilahang gustong suoton. Excited mo? Excited. Kaway-kaway dayon. Excited. Kani mga cute nga tsinelas para sa kabataan nga mga cute gagmay tiil, mga sa lower grades. Mao kini sila ang mga buotang member sa SRC or Suzuki Raiders Club. Nakakita og alindanaw ang kabataan bitaw, nag-drone bitaw ang ato ang mga sponsors para sa ilahang video. Ang tanang mga kabataan diri sa Agman kadawat jud sila og tsinelas isa-isa. Sumo nang katanan sila excited na makakuha makasuot sa tsinelas nga guwapa. So nabisi pa atong mga sponsor sa pag-arrange o kani gipalibutan sa ato ang mga kabataan. Min, asa si papa nimo? Nagsimba. Oh, kaway anak-anak kaway. So naporma na gyud sa ato ang sponsors ang SRC, meaning this is Suzuki Riders Club nga kinigikan sa Tagum Chapter. Mo kini ang mga membro sa SRC, daghang kayong salamat earn nga mo'y kontak ani. So ang mga kabataan maglinya na gikan sa kinder hangtod sa grade 6 kay ipanghatag na ang tsinelas. Ready na ang tanan. Kani sigurado nga wa na joy kabataan nga buslot ang tsinelas kung moadto sa eskwelahan. Pila na ni katuig ninyo nga kuan? Inabuhat. Inihimo. Every year sir namin community charity. Computer charity. For pila na ka years? 2016. Ay, okay, 7 years. No? Yes sir. Dugay-dugay na gid eh. Dagan kayong salamat SRC kay kami gayud ang inyong napilian. Aside sa tsinelas na po dahil pa snacks para sa kabataan. Pag-uha sa tsinelas, ato diri kay mudawat sa snacks. Sa ka-excited sa mga kabataan, dili na mapugngan ang baba perting sa baa. Ug karon pagasugdan na ang paghatag og tsinelas sa kabataan. Ma'am, pwede ni uban ka nang dito lang maglinya. Ups, 6. Ayaw lang pagbungkag ang inyong linya-linya dito pa na atubang diri ha. Sige. Kaluoy sa kabataan nga nainitan. 5 go. Ayaw bungkag. Maong ato sa silang pasilungan. Go, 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 go. Gani atong likayan kay basig sila makuyapan, makakuha magtsinelas.
apan magbitbit nga magluspad sa dalan. Yehel, happy? Nindot? Ay, nag-enjoy jud ang mga chikiting, mga kabataan kaya napasalay madawat nga snacks. Picture nih, kapoy picture sa mo. Gaya mo si Daday. Salamat. Wala mo break. Kalingaw sa mga kabataan na naglingkod nagyaka sa stage. Nalingaw sila sa lamian nilang snacks nga gihatag sa atong mga sponsors. So kabataan, unsa ma inyong maistorya sa inyong nadawat nga tsinelas ug makaon. Salamat ma'am, sir. Salamat sir, ma'am. Sige dali. Sige. Dili na taon siya makatingog tungod sa kalami ug kabusog. Lami. Unsay feeling ninyo nga nakadawat og tsinelas? Happy. Happy kayo. Very good. Lami ang snacks? Lami kaayo. Salamat. Atsa sir. Oy parents, unsa inyong maistorya? Napi, nayatuan nuno. Meron tag nayatuan ni. Mag-video po na ako itong dito sa ilalong sa... Makita gyud nato ang kalipay sa mga kabataan nga nindot ilang mga smile ug mga ngisi, og kalipay. Duolon usab nato ang mga ginikanan. Unsa may size ani imong tsinelas? Maigo. Pila ka buok tsinelas sa kinder ang isumpay. Ha? Nay? Number 3. 3. Isumpay na nato ng duha ka noibi. Ano suits? Ha? Gani. Ana gani mi kami pudunta mo linya pudunta mi. Maulamang kini ang pipila ka mga buutan nga mga ginikanan sa agman. Mga supportive kaayo sa ilang mga anak o magtabang diri sa eskwelahan. Ay namayat. Payat lagi si Kuan. Pirti lagi niyang kapayat. Katong iyan ng muscles na Kuan. Ay kanay. Te, ulahin na ka. Gipagsukdan na sila og tsinelas. Sus, Ginoo ko. Ako magmaoy jud kog di. Wala ba dito sapatos? Naapa ang mga mama nga mga buutan nga ilang mga anak ilag yung giubanan. Nasukdan na sila. Kanindot sa bulak, nagpasabot lang nga kani nag-bloom kay dagang kita grasya nga madawat dinhi sa agman. Sa pagkakaroon grade 5 na ang namili sa atong tsinelas nga nahabilin. So musunod na ang mga grade 6 taud-taud. Ma'am Joan, nalag kay mo ha. Nakay mo ha. Wa napil sa kwanay. Kalingaw sa mga kabataan nga nag-ilog sa tsinelas nga ilang magustuhan. Sige, isuot. Isukat mo nga, isukat. Dalawang paa, sukat mo.
A few moments later. After sa pag-release panghatag sa mga tsinelas sa kabataan, naana sa hall ang ato ang mga sponsors. Sorry. Sir, ako iba kay Ma'am Rocky. Teaching staff o sa atong mga team officials. Video. School head sa Agman Elementary School. Gusto lang namin ipaabot ang among pasalamat nga you choosing Agman Elementary School or mga kabataan sa inyong kasira sa kanyang Suzuki Raiders Club. Okay? This certificate is awarded to Suzuki Raiders Club, Tagum City Chapter, in grateful recognition for your valuable conduct of outreach program and for choosing Agman Primary School as recipient of the donated school supplies and other goods. Given this 30th day of April 2023 at Agman Primary School, Purok 5, Linao, San Isidro, Davao del Norte, signed Jose A. Ang, School PTA President, and Jesse Silam, yours truly, as school head of this school. So, thank you very much. So, sa ato ang President dahil, salamat dahil Sir Francis. And through... Okay, through kay Earl, salamat kaayo. And salamat sa inyo. Meanwhile. Salamat Ma'am Princess kana sila gi-prepare nga manok nga Bisaya na ibuko kini gi-prepare sa ato ang mga parents sa Agman. Daghan kayong salamat sa mga parents sa mga ginikanan nga ningtabang sa pag-prepare sa pagkaon sa ato ang mga sponsors sa atong bisita. Thank you very much. Ma'am, salamat po, ma'am. Pakaway, ma'am. Sir. Salamat sa kawan. Sir, thank you. Tama. Sana po sa sir. Sir. Single day ka, sir. Nangita kang partner. Shout out to Ma'am Rocky. Shout out Ma'am Rocky. Hi. Basig si ma'am na imong gipangita, sir. Daghan kayong salamat, Lord, kay mga kabataan na kadawat ug maayuhon gikan sa maayo nga katawhan. Hantod sa sunod nato nga mga video sabay ta dinhilang sa Dudes Torta. Thank you for watching. God bless everyone.